nagsugod na sila sa kuan, guys. Good morning sa Junior. Maskulado. Gipangigangan sila, guys, kay nangaghubo. Bitaw karon walay kuryente, may gani kay na sila kuan kanang gamit na wireless. Wireless nga kanang portable nga. Ang singalan na? Barina. Nakaabag-abag sad. Mo man ni nakanindot karon kay na may mga inana nga mga high-tech nga mga gamit ba. Nga balag walay kuryente. Nagukas na sa kuryente. So nagsugod na sila taod, guys, sa kuan. Kanay lang gitaod diya, guys, pa-shack up o flashing. Kay natauran naman na nila gutter diya sa atong atubangan. So gi-connect na sana ni Christian ang kanang gutter o flashing. Gi-connect na niya diha. Klaro na kuryente yan. Dabi yan dito sa luyan, magamit na magkuhan dito, scaffolding. Gamit yun. Ang siding ito. Na makakaya ng kuhan yan, kaning mga scaffolding na nadiri. Makaabot ka na. Ba, burag dili ba? Di mag-additional ka ni kuhan ninyo, busing. Shout out sa ilang mga asawa. Ako man yun yung i-share dito. Para makita dyan. Okay na dire. Ala, okay. Askang okay. Ito, guys, ay. Ay, magkabalaka mga asawa kay. Amo man ni sila mga pinangga kay mga butan baya. Samot na jud matulog mga butan kay na sila. Bitaw, guys. Okay ra na. So, ang atong atop diri, guys, coming na. Nag-order naman siguro si Kwan, atong contractor. Kung maabot siguro ugma or unya, mataod na nila sa Lunes, narana. So, walay problema kay ready naman po na siya. Ready na tanan para atop. Preparado na. Unya, kuha naman siguro ni mubo raman siguro ang katason aning atong color of diri, guys, kay mubo raman ni siya. Pero ampo sa ko kabalon sa sakto gid nga size ang ilang gi-order kay ato ani kay pag-estimate raman sa katason, wa man ta kabalo basin na pay mga kuan, basin ilahang pasubrahan ba. Ay, kay kita kay igora beta magtan-aw, beta kabalo unsay gi pinakakuanan nga trabaho nila. So inana ra. So padong ta diri, guys. Mga ante, nadinta na sa ante. Padong ta diri, guys. So ready na diya nga matauran pud og atop. Og kanang ilang gitrabaho karon nga mga accessories like pasyaka, flashing o gutter mo na ilan na nagisugdan. Og padung na sila diri. Padung na day na sila diri, guys. Sana padung na din hilang trabaho. Ay, gimingawan man na siya dito susulod kay wabay ang tatay. Gusto po siya magkuan, magsaba-saba. Ba? Kay Sabado man karon, unya nahalinan ta sa ato ang bakal. Magsugba ta, guys. Magsugba ta og tabas. Pasa ha, naglisod ta. Tira ka. Stay. Di mo sunod. Diyan ka. Dito sa ito. Ito, guys. Dirty kitchen. Dirty kitchen. Diyan na. No, diyan ka. Stay po. Oh. Hala. Balikan sa nato si CD kay. Sulod na ba na diri? Ito niya ilak ang portahan. Bulingit na kaya mong screen door, guys. Oh. Pero manglimpyo ra ta pohon, guys, manglimpyo ta. Ay mo kabalaka kay manglimpyo ra ta pohon. Diya sa kaha naman si tatay diya sed. Dako pa kay trabaho diri sa among luyo, guys. Wa pa gid ni ma finishing ni. Finishing ra kulang ani diri, guys, sa luyo.
uban na finishingan, ang uban wala pa. So balik ta diri, nag-prepare na si Uncle para sugba. Pa? Kalas kay butin ba? Nana siya basta maghaling. Walang ka-effort. Bitaw guys. So, kanya naman ta diri sa loyo. Dalikyatan ta na lang ni diri sa loyo guys. Wala jud mi gitago sa inyo guys. Ang amo na lang yung kasing-kasing among gitago sa inyo. Char lang. So, mo na diri among loyo. Mo ni diri sa among loyo guys. Dako pa sad nig trabahoon diri pero kanira po diri nga side. Kani diri nga side. Finishingan pa ni diri. But pagkahuman na, malinaw-linaw na ta ba? Kay para dili bitaw gubot. Pagkahuman na po, basin sunod tuig ba? Sunod tuig patano. Ayo sad. Papinishingan tani kay makuan ba ng hollow block basta anang filing sa hollow block kung di mapinishingan madugmok ba na kadugayan. So ato gining finishingan soon po nagmahuman na ni atong project diri sa atong ato. And then kana dayon natong sidings diya guys. Muna siya gitawag og sidings guys. Muna siya plywood man among gigamit sa una. Ngit-ngit no sa atong hayagan no. Plywood among gigamit nga sidings pero makuha na din na kato ng alisdan. Sa mga sumala sa akong giingon itong mga niyagi na mga video no diri sa atong YouTube channel ang atong Tuyan Titing channel. Ang akong gibot pasabot nga pasaydingan guys kana dira. Alisda na kuwaon na diya kanang mura nag-carton og color ba or forma kanang atong plywood. Kuwaon na siya. Alisda na nato og katong giingon ako nga mga binaklas na to ang mga color roof og uban pang mga materialis nga atong mga binaklas nga pwede pa nato magamit diya guys. Muna akong giingon sa inyo diri sa luyo namo. Kay niya man ko diri sa among dirty kitchen diri sa luyo so ato na lang pod ning dalikyatan diri pero agig dugang sa atong update karong adlaw guys. Woo! Saman? So, pangita niyang kulantay basa. Sana? Ay, screen. Ay, sa kwa na ito screen, guys. Kay, magsugba lagi mi kay mani. Dili ta mani yung to, guys. Nalinan, may bakal. Sa pagtuo. Sa kwaon, sa natong screen lah. Makuha baka na ako. Di? Hala. Yan, paliog na kuot yan, bi. Okay. Burag na din na. Oh, kada sagbahanan ba? Ay ba? Puta lang. Kana na lang screen. Kanang duha. Okay, thank you. So, balik to diri guys. Maray diri guys kay lusot-lusot. Manami diri guys. Lusot-lusot ba? Tsada nang lusot-lusot kay ingkasog na igukod-gukod guys ba? Makatuyok-tuyok ta ba? Di ta matrap. Ingkasog na yung mga gukod-gukod na. Bintaha na lang yun diri sa mong side guys. Kay magtuyok-tuyok ko ta diri. So, mula gito. Padayon ta. Nindot ganyan mong dirty kitchen diri guys kay talagsara ni diri magamit niya tanawang mga porma na mo mga kaldero dirty gyud. Dirty nga limpyo. Tanawa guys. Madirty po daw mga gamit guys. Wa pa ko kay gayon na nagpanghinis. Ay, adi na nahinisan basta ang importante ang sulod ana limpyo. Kay mo ra man gyapon ato, man gyapon gamito na ng kahoy. Na di pa sad na gyud noon baga kayong kuan. Kita lang sara man ni magamit. Ako i-flex ning among kaldero guys, amo ning souvenir sa akong ugangan guys kani. Mahal ba kay ni karon no. Amo ning souvenir amo jud ning ampingan. Ampingan ni namo guys ay atong kuano na ato hubaro na atong pagistorya. Siguro ato ning ampingan guys kay agig pag-amping sad namo sa among relasyon sa akong ugangan, akong mga ugangan maskin wala na sila. Nagpabilin gyapon sila sa atong dughan na siya guys. So balik ha? Montravido lagi ni si Uncle guys oy. So karon balikan na to diri. Wa pa tanahuman diri. So mo lagi to, mo na si ang kuan. Kanang gingon ako nga kulang og color ko to nabilin wa dito speakers nga side nga isa ka color mo na dia itauray na siya dia guys. Mo to siya mo kuan.
Mo to siya last nga itao diha puhon. So muna itsura diri sa tong luyo ha. Anya sakto lang gyud sad nga ang katurang atong mga binaklas nga mga cool roof o uban pang mga materialis nga mga binaklas nga pwede pa nato diri gamiton guys. Sakto lang nga diri dinhi nato dapat guys kaya atong silingan diri guys mga punuan ra manis rambutan, lansones, avocado ug uban pa. So ang importante ato na diyang masaydingan guys kaya masudlan niya tagwakwak nga simbako lang wakwak ra masad mi diri na bantay lang. Mao gani oh. Kalasangan ba ni guys, nagsimba ko din nato niya sa idingan mapuyan niya na diragwakwak na simba ko lang. So moro to guys. So tapuson na nato atong video kay nakuha naman nato ang minuto nga atong pagaangkonon at ato ang kuanon atong so to gani. Di na ko kabalo istorya ba? Kay di naman ko kabalo mo istorya guys. So tapuson na nato atong video ha. And please do like, share and comments, and please do subscribe our YouTube channel. Ikaw nga nagalantawa ni guys, palihog og tan-aw dito guys, og naka-check attendance na baka sa amo ang YouTube channel Anthony Antiting. Kay kung wala pa, palihog og subscribe guys, og paki-click na lang pud sa notification bell kay para mamaritis ka, ma-update ka sa amo ang gina-upload diri pirmi sa among YouTube channel ang Titing or Tony and Titing. So, dinhirat ako to guys. Nakoy nadumduman na naman. Ang gani ato wa na kita originality ani puro ra kita ni awat-awat guys. So, wala na guys, magkita-kita na sa sunod nga higayon, mapuhon Domingo. So, happy weekend sa atong tanan og nakapanlaban na ba ang tanan? Okay, paki-comments down below og nakapanglaba na ba mo? Kay kami wa pa mi nakapanglaba ba? Kay busy pa kaya mong laundry area guys. So, moro to, bye-bye.